Happy Mother's Day sa tanan ng mga inahan. Nani akarudriya. Dili kita magalangan kung ano na mo yung mga Biblia. Unang Samuel, Kapitulo 1, versikulo 9. Ngadto na sa 20, ako magabasa nini. Nagaingon, human sila makakaon o pagkainom dito sa silo, si Hana mitindog, ang pare nga si Eli naglingkod sa iyang lingkuranan. Dapit sa haligi sa ganghaan sa templo sa Ginoo. Nagsugod pag-ayo si Hana o nag-ampo o nag-uol pag-ayo si Hana o nag-ampo siya sa Ginoo o mihilak pag-ayo. Nagsaad siya o mingon, O Ginoo sa mga panon, kung ikaw magsudong sa kasakit sa imong ulipon nga babae, ug mahinumdom kanako ug di kalimtan ng imong ulipon nga babae, hinuon muhatag sa imong ulipon nga babae ug usa ka anak nga lalaki. Ako maghalad kaniya alang sa Ginoo sa tanang adlaw sa iyang kinabuhi ug walay labaha nga modapat sa iyang ulo. Samtang nagpadayon siya sa pag-ampo at tubangan sa Ginoo, gipanig-an ni Eli ang iyang baba. Nag-ampo si Hana sa hilog ug ang iyang mga ngapil lamang ang naglihok ug ang iyang tingog dili madungog. Busa si Eli nagtuo nga siya hubog. Busa si Eli miingon kaniya, hangtod kanus aba ikaw mahubog. Isalikway ang bino gikan kanimo. Apan si Hana mitubag, dili akong agalon, ako usa ka babae nga may gikagul-an pag-ayo. Wala ako makainom og bino o isog nga ilimnon, kundi akong gibubo ang akong kagul-anan diha sa Ginoo. Ayaw isipa nga nautan ang imong ulipon nga babae, kay tungod sa kadaghan sa akong kabalaka ug kasubok, gisulti nako kini bisan hangtod karon. Unya si Eli mitubag, lakaw karon o lakaw uban ang kalinaw ug ang Dios sa Israel maghatag sa imong hangyo nga gipangayo nimo kaniya. Ug siya miingon, hinaut unta nga kahimuk-an nimo ang imong ulipon nga babae diha sa imong mga mata. Unya ang babae milakaw ug bitaon ug ang iyang padagway wala na magsubok. Sayo sila nga mibangon ug misimba atubangan sa Ginoo. Unya na mauli sila sa ilang balay sa Rama ug sa Elkana nakigdulog ang Hana nga iyang asawa ug ang Ginoo na hinumdom kaniya. Sa pag-abot sa tukpang panahon si Hana nanamkon ug nanganak og usa ka batang lalaki. Naginganlan niya og Samuel. Tungod kay mingon siya, gipangayo nako kining bataa sa Ginoo. Ang Dios magapanalangin sa imong pulong, magaampo kita. Ginoong Dios, nagapasalamat kami sa imong pulong. Ang kuwang nabasa, Ginoo, ikaw mag-bless ini Ginoo. Nasabtan kami mag-iskot ini. Makasabot kami nini, tuguting ang matag pitik sa imong pulong Ginoo. Mag-penetrate kayo sa kinauyukang bahin sa kasing-kasing Ginoo. Yatag usab gani kanakong langit na nakaalam, ang naibol ako na makasaysay sa imong mga pulong. Ako ang ginasali, ginatugyan kanimong tanan. In Jesus' name I pray. Amen. This morning, as we celebrate this special Sunday, nga gitawag og Mother's Day, I hope na kitang tanan magaday o malipay ni nga pulong sa Ginoo, especially sa ato ang mga ginikanan o sa ato ang mga inahan. Now, before we get to our key passage, kinahanglan ato ang sabton kung asa gikan o prinsipyo sa konteksto nga ato ang paghisgutan karon. Now, diya sa chapter 1 verses 1 down to 8, adunay tao diraan nga ginganlan og Elkana. Og si Elkana aduna say duha ka asawa. Ang pangalan sa usa si Pinea ug ang usa kay si Hana. Si Pinea nakapaton siya og daghan na mga anak pinaagi kay Elkana. Samtang si Hana wala gayud say anak kay wala siya gitugutan na magkaanak. Now sa ilahang kultura sa panahon sa una, kung ang usa gani ka babae, usa ka asawa, dili gani makaanak, tinamay na sa ilaha. Ug daghan na mga higayon, nga si Pinea, ginatamay niya si Hana. Kay lagi si Hana, walay anak, kay Elkana. O si Pinea, aduna sa daghang anak, kay Elkana. Pero, kung imo ang tanawon, si Hana ang gihigugma ni Elkana. Apan siya, wala makabaton
og anak kang Hana. Now, gibati ni Hana nga dili sa kompleto kay wala lagi siya mga anak. So miabot ang panahon nga sa siging tamay sa iyahan ni Pinea tungod kay wala siya anak. Miabot gid ang panahon nga kanang wala gyud siya kapugong siyang kaugalingon. Kay every time na wadto sila sa templo, kauban si Elkana o ang iyang asawa nga si Pinea, ginatamay gid siya. Ginatama hinungdan nga wala gid siya kapugong siyang kaugalingon o mihilak na gid siya. Kanang gibati na gid siya og kasakit diya sa iyang kasing-kasing niya hinungdan nga resulta sa iyang pagdangop diha sa Ginoo. Tungod kay wala na gid niya makaya ang gihimo sa iyaha. And then finally pag-abot niya dito sa maong nga templo, nga gidumalaan ni Eli, siya nag-ampo sa Ginoo. Mihapa siya diha sa puntahan sa templo, mihilak siya nga nag-ampo diha sa Ginoo. Now this morning, ang tuwang pagkahisgutan, maghahisgot kita sa life ni Hana, the characteristic of a godly mother. So ang sentro sa atong mensahe mao ang kinabuhi ni Hana. Naingon pa diriya, the first characteristic of a godly mother as seen in the life of Hana. In the life of Hana, first, she believes in the power of prayer. Kumusta mga inahan? Sa mga inahan nga ni Adria, mituo ka ba ng pag-ampo gamahanan? Amen. Sa mga inahan nga, nabay inahan diri nga wala pa'y anak? Tama kay Hana? Si Hana, mituo siya nagamhanan ang pag-ampo. Hana realized that the only one who could help her was God. Iyahang nahinuklugan diya siyang kaugalingon na wala gayoy lain makatabang sa iyahang naagian, sa iyahang problema, kundili ang Ginoo ra gyud. In that day, nianang adlaw, kay panahon man siya sa pangilin sa pagsaylo, daghan na mga tao ang miadto sa templo. Babae, lalaki, miadto sa templo aron sa pag-ampo sa Ginoo. Apan ang scripture sa Ginoo nag-ingon na si Hana region ang mihapa ug mihilak atubangan sa Ginoo. Ingon pa, in bitterness of soul Hana wept much and prayed to the Lord. Mihilak siya. Nakatesting na bata, nakatesting na babong, mihilak ko sa Ginoo. Amen. Tungod kay inanak ka-intense ang inyuhang pagpangamuyo diya sa Ginoo. Inanak gyud ka desirable ang inyuhang kasing-kasing na ihatag sa Ginoo ang inyuhang ipangayo sa iyaha. In fact, ang prayer ni Hana nung padra was so intense. Grabe yun, ka-intense ang pag-ampo ni Hana nga mo'y hinungdan na ang pari nga si Eli, naghuna-huna siya na ang maong nga babae nga si Hana kay hubog. Kay purti man niyang hilak, niya nagyaw-yaw siya, na di man madunggan ni Eli ang giyaw-yaw ni Hana. So naghuna-huna siya, kahupog siguro na siya. So mo nang gingon, ibatlong niya, mingon siya nga, hangtod kanus ka ba nga maghubog? Ingon niya sa mga babae, apan kung atong tan-awon, may rason si Hana nga nag-ampo siya sa Ginoo tungod sa hilabihang kasakit nga iyang gibati diya sulod sa iyang kasing-kasing. Now kung atong tan-awon ang sitwasyon ni Hana, daw hopeless siya. Wala siya paglaom. Wala siya nakita nga paglaom. Apan, taliwala sa iyang hopelessness, taliwala sa iyang helplessness, misangpo siya diha sa pag-ampo sa Ginoo. Kanimo,
inahan o kanimo igsuon karon nga ni Adria. In times na daw hopeless ka na sa imong kinabuhi, buot sa Ginoo, turn ka sa iya into prayer. Mudangog ka sa Ginoo. Kung gibati nimo nga daw walay lain makatabang sa imo, nga daw hopeless ka na, walay paglaom, dangog sa Ginoo. Kaya ang Ginoo dili gayud atubilik nga mamati sa imo. Ingon pa, this principle applies to all, not just for mothers. Dili lang para sa mga inahan, but alang sa tanan, na in times na ikaw hopeless na sa imong kinabuhi, dangog sa Ginoo. In time na daw wala na makatabang ka sa imo, baga, gibuhat na nimo ang tanan, biyadto na ka sa mga tao nga dapat nimo duolon, na ngayon nakaugtabang sa mga tao nga sa pagtuon nimo makatabang sa imo, but there's no hope nga imong nakuha gikan sa ila, dangog sa Ginoo. Kaya ang Ginoo dili mo baliwala kanimo. Naingon pa, we must never forget the power of prayer. Ayaw gayud kalimti, ayaw gayud baliwala na ang pag-ampo gamhanan. Gamhanan yun ang pag-ampo sa Ginoo. Na no matter, para sa imuhan ng inahan, no matter kung pinamay edad sa imong anak karong mga panahon na. Tingali imong anak is adult na siya, tingali imong anak is minyo na, tingali imong mga anak karon is bata pa sila. Your child still needs your persistent prayer. Kanak mo ay hinundumi. Ang imong mga anak, bisag unsa pa man ilang kahimtang silang kinabuhi, kinahanglan nila ikaw nga iyang inahan, na ikaw padayon ng mga inampuon diya sa ila. Once your child grows up and begins his or her own life and her own family, the only thing na pwede nimo mahimo para sa imong anak is maulan yun ang pag-ampo diya sa Ginoo. Bisa pag maingon ka nga ang imong mga anak kay kanang kwartahan na sila, ana sila trabaho, mabuhi na sila kaugalingon, mabuhi na sila kauban ng pamilya nila, pero nagkinahanglan gyapon sila sa imuha isip usak inahan. Ang imuhang mo pag-ampo alang kanila. Persistent, mapinadayunon, malahutayon nga pag-ampo alang kanila. Inong Padrea, persistently pray for your children. Even nga bating daw nimo nga mura kag si Hana, nga daw hopeless ka sa imong kinabuhi, padayon ka nga mag-pray sa Ginoo. Challenge ni sa mga inahan. Nga bisan kun ikaw mismo hopeless ka na sa imong kinabuhi, padayon ka ug lahutay sa pag-ampo diha sa Ginoo. Ang ikaduha nga karakter sa usa ka inahan kay mao kini. She actively teaches her children about God. Kumingon tag actively kanang wala gayud say hunong nga nagatudlo sa iyang anak bahin sa Ginoo. Kumusta sa mga inahan nga naa diri? Gisuginlan ba nimo imong mga anak bahin sa Ginoo? Inyo bang i-sharean siya bahin sa story may tungod sa Ginoo? Kung kinsa si Jesus Christ? Or bisan sa mga karakter sa mga tao diya sa Biblia? Or basin gisuginlan nimo nga basin gisultihan nimo nga mao ni karakter ni Sanggoko. Basin oga gisuginlan nimo sa imong karakter nga wa mamao kaniadtong panahon. Kasi gisuginlan nimo sa imong abilidad nga dili maayo atong panahon. Kasi niya sundugo na sa imong mga anak. Pinakanindot na story pag-abot sa kanabitaw pag-share of story sa imong mga anak is ang karakter din sa Ginoo. Itong mga karakter sa mga tao diyan sa Biblia. Now si Hannah, she actively teaches her children about God. Aktibo siya nagatudlo sa iyang mga anak o sa iyang anak
mahitungod sa Ginoo. Na in 1 Samuel says that Hannah stayed at home and nursed her son until she had weaned him. Buot pa sa bot, kaya sa dihamang good na nag-pray si Hannah sa Ginoo, ingon siya nga iyang nakuntagaan siya og anak na lalaki, iyang isaad nga iyang ihatag balik sa Ginoo. Kung ingon pagani niya nga walay labaha nga mudapat sa iyang ulo o sa panit sa iyang ulo, meaning dili siya pagupitan ni Hannah hangtod nga dili siya mahalad diya balik sa Ginoo. So pila may edad ni Samuel nga gihalad balik niya sa Ginoo? 8 years old siya. So sa gikan sa iyang pagkahibokso hangtod sa iyang ikawalo na tuig, giatiman siya ni Hannah o posible gitudloan siya bahin sa Ginoo. Hinungdan nga si Samuel nipuyo diha sa simbahan nga duol na siya sa Ginoo. Siguro yung kasing-kasing isang bata pa si Samuel nag-desire na nga mag-serve sa Ginoo. Mao na ang reason nga samtang natulog siya uban kay Eli, gitawag siya sa Ginoo. 3 times siya gitawag sa Ginoo. So manang kamo na mga inahan, kung aduna may anindot na storya na pwede nimo i-share sa imong mga anak, is bahin sa Ginoo. May tungod sa Ginoo. Hannah made motherhood a priority in her life. Sa mga inahan nga niya diriya, himuha gayon ang imuhang pagkainahan nga mao'y prioridad nimo sa imong kinabuhi. Unsay bot sa ako'y pasabot. Kanang dapat concerned ka sa imong anak. Di lang sa pagatiman kanila adlaw-adlaw. Di lang sa pagpaligo sa ilaha. Di lang sa pagluto para sa ilaha. Di lang sa paglaba sa ilaha mga labhunon. Kundi bisan na diya sa lang espirituhanong kinabuhi, ipakita nimo nga ikaw magtutudlo para sa ilaha. Nga ikaw dili lang maayo diya sa panimalay, kundi maayo usab sa pagpanudlo bahin sa pulong sa Ginoo. That's why ang challenge bitaw sa mga inahan diriya, dapat makiksuod ka sa Ginoo. Makiksuod mo sa Ginoo. Kay para doon na mo i-share sa inyong anak bahin sa karakter sa Ginoo, bahin sa kinaya sa Ginoo, bahin sa pagkamahigugmaon sa Ginoo, o bahin sa Ginoo mismo kung kinsa siya. Kay kung dili mo suod sa Ginoo, wala mo ikatudlo sa inyong mga anak. Kasi imbes na mabuhat ninyo ang inyong obligasyon sa inyong anak spiritually, lahi na noon ang inyong matudlo sa inyong mga anak. Usahay, ang inyong mga anak tingali diya sa balay, ang inyong gitudlo sa ilaha is ganang, inaana gina imong papa, irresponsable kayo, inaana gina imong papa, kasi puro na lang kadaot, ang papa maingon po, inaana imong mama, dili dapat inaana. Dili na istorya, dili pagdaot sa iyaha, diha sa mata sa maong bata. Manang ato ating hinumduman, nabuhata ang imong pagkainahan, ang imong obligasyon, isip usa ka unahan, usa ka inahan. In our society, kasagaran makalimtan ang paghatag o pagtahod, honor sa mga ginikanan nga diin alang unta sa ilaha. Ang mga kabataan dali lang para sa ilaha ang ang mga kabataan dali lang ang pagkalimot sa ilaha nga mga inahan. Wala sa mga kabataan ini karon diri sa mga aduna pay inahan, tagaan jud nato gibug-aton ang atoang mga inahan diri sa ato mga kinabuhi. Ug sa mga inahan pod ani diri ayaw isipa nga ang inyong mga anak interruption sa inyong kinabuhi. Na ako'y mga nanunggan sa una nga nahimo siyang inahan, nagbahay siya kay nahimo siyang inahan. Kay kunwa daw siya na buntis, dili siya maka-abroad pa unta siya o makahuman pa unta siya ang eskwela. Dili man nasala sa bata. Sala na mo. May magiinan ka sa imong
anak nimo mapagpabuntis ma para mahimugsok ko. Sala na nimo. O na nga, ayaw isipang ang imong mga anak, interruption sila sa ilang kinabuhi. Or, ayaw isipang nga, aduna kay, kanang, ayaw lang isipang ang imong duty sa ila, eskwelahon lang sila, pakaunon lang sila kay. Inanabiya ang mentality sa mga ginikanan. Ang mentality sa ginikanan, ilang huna-huna ng anak nila, ang ilang trabaho para silang anak is atimanon, pakaunon, paeskwelahon, hangtod na sila makalampos sa pag-eskwela, pero dili lang na diya tama. Isipa ng imong mga anak usa ka precious gift nga gihatag sa Ginoo diha kanimo. Buot pasabot usa ka mahal na regalo na gihatag sa Ginoo diha sa imuha. Kung mahal, tagaan gayud nimo bili. Kung magpalit bitaw ka o mahalong bitaw nimo nga alahas, imo ba nang ipasaya-saya? Imo ba nang biya-biyaan? Bisan asa? Dili kayo. Labaw, dapat inaana ang imo ang una-una sa imong mga anak. Nga ang imong anak, gihatag sa Ginoo or mahal kaayo na kay kana naggikan sa Ginoo mismo. Ingon pa si George Washington, kailan masubo George Washington, former United States of America, former president sa United States of America, si George Washington. Ingon pa niya, I am what I am because of my mother. Nahimong ako karon tungod ni sa ako ang inahan. Adunay usa ka preacher si Campbell Morgan. Si Campbell Morgan, aduna siya ay upat ka mga anak na puro lalaki. O kining upat ka mga anak na lalaki, puro sila ng imong mga minister, mga pastor, lakso ng pagkastorya. Nagpahigayon sila og reunion sa family. And then may usa ka higala, family friend nila, nga miduol sa anak nila. Isa sa mga anak nila, nga mga pastor na, o pingon, katong friend nila, yung family friend nila, pingon, kinsa ba sa inyong upat ang maayo nga muwali? Gulo mo, kung sa itubag sa isang anak, ingon niya, my mother. Dali nga mi reply, dali nga mitubag ang iyang anak sa ilang suod nga higala, nga nangutana kung kisay maayo nilang muwali sa ilang upat. Ingon sa usa ka anak ka pastor, ingon pa niya, ang maayo muwali ang among inahan. Ano man? Anong inana man? Nahimo silang mga magwawali kay lagi tinudluan sila sa ilang inahan. O bitaw na akong ingon ganina, importante sa mga inahan, tabalo mo sa importante kadinyo ng mga inahan, suod mo sa Ginoo. Duol mo sa Ginoo. Kaila mo sa Ginoo. Kay para doon na mo itudlo diya sa inyong mga anak. Especially sa mga inahan nga wala nagatrabaho, naalang sa balay. Kamo ang adunay daghan oras para matudluan, masiran yung anak kabahin sa Ginoo. Diya sa inyong ang pagkakuha. So mo na ang reply sa isa sa mga anak ni Campbell Morgan. Ingon pa, mother was the greatest preacher. So daw, ang inahan mo'y pinakamaayo o magwawalig yun. Pinaka-great. Dagan na mga inahan nagawali sa ilang mga anak. Either pagpangwali, pagpandaot sa mata sa iyang anak, sa iyang bana, inanak din ang papa ni mo, nahubog, hindi kita maayo, irresponsible. Saka, lahi ang iwali, itudlo sa ilang mga anak, bungo jud ka, tamad jud ka, dahil jud ang ulo, rebellious jud ka, mga inanak ng mga sermons. Kung doon na may pinakanindot na preaching, angay niyo mong i-preach sa imong mga anak is about sa Ginoo. Diya silang Ginoo. Aron kung watong Sunday school, kanang ganahan na. Dili kay watong Sunday school magbulayagon kaayo. Kaya wala po man matudluan diya sa panimalay.
ang pinaka foundation yun sa education sa katao para siya mahimong usa ka bata, para mahimong siyang usa ka maayong tao is our home. Kung ang usa gani ka panimalay, usa ka pamilya dili maayo mo dumala sa iyang mga anak, abot gyud ang panahon kanang tawhana di gyud na mahimong maayo diha sa katilingban. Ang pinaka pundasyon sa usa ka maayong tao ini kadako niya isang iyahag yung panimalay, ang iyang home. Kaya kung ang usa ka panimalay gubot, sige nag-away, samok diri, rayot dito. Gamay lang ang problema, sakit diri, sakit dito. Wala lay kanon, ng lupad ng mga kaldero, mga plato. Pag abot nga maminyo ng bata ka, diri na kaldero, lupad ana, ikaw na, yung asawa, labay. Kaya mao may yang nakita diya sa panimalay. Kung ang usa ka panimalay di visible ang pulong sa Ginoo, wala bitaw ang ambience sa Ginoo diha sa sulod sa panimalay, pagdakuan ng mga anak ang ma-influensyahan na sa kinaiya sa kalibutan. Kanang samtang gamay pa sila, influensyahan yun nato sila sa pulong sa Ginoo. Kaya kalibutan, grabe yun baka influensya sa kinabuhi sa tao ang mahimong mudako nga dili maayo. Ikatulo, the ability to let go. Kinahanglan aduna kamo na mga inahan, aduna mo yung abilidad na mo tugyan, mo let go, mo tugyan sa inyong mga anak diha sa Ginoo. Na in verse 24 to 28 ato ang basahon, ingon pa niya diri 24 to 28. Ingon pa, sa diha nagilutas na niya siya, gidala niya siya uban ang turong baka nga tulong katuig ang kagulangon o usa ka ipha nga harina o usa ka sudlanan nga panit nga bino o gidala siya ngadto sa balay sa Ginoo dito sa silo ug ang baka linghod pa ang panuigon. Unya ilang giihaw ang turong baka ug ilang gidala ang bata ngadto kang ili. O si Hana mingon, o akong agalon, ingon nga ikaw buhi pa, akong agalon. Ako katong babae na mitindog dinhi sa imong atubangan ug nag-ampo sa Ginoo. Alang ining baka ako nag-ampo ug ang Ginoo mihatag kanako sa akong gihangyo kaniya. Busa gitugyan usab nato siya ngadto sa Ginoo sa tibuok niyang kinabuhi. Siya gitugyan ngadto sa Ginoo o gisimba nila dito ang Ginoo. Tanawa ang kinaiya ni Hana sa usa ka inahan. Can you imagine? Nagpray ka sa Ginoo, nanaad ka sa Ginoo, nga kung tagaan ka o anak, ihatag nimo sa Ginoo. Usually, pag naana sa tuwa ang atong ipangayo, malimot baya ka sa Ginoo. Kaya naa naman sa tuwa. Pero si Hana, after 8 years, human na dyan utasa si Samuel, na hinumdum siya sa Ginoo. Nung ginibata, pinangayo niya sa Ginoo. Namingon siya sa Ginoo, na kung ako tagaan, imong anak na usa ka lalaki, akong isaad na ako sa ihala kay mo. Giatiman niya si Samuel, gimatuto, gipakataw, gimatuto, gitudluan bahin sa pulong sa Ginoo, ug sa diha nga nagdala siya og 8 anyos. Gidala siya sa inahan, uban sa turo nga baka, nga nagpaginaroon og 3 ka tuig dito sa templo, dito kang ili, ug iyang gihalal sa Ginoo. Ingon pa niya, akong agalon, aniya ang bata. Ingon pa niya, ako katong nag-ampo diri sa templo, sa mga milabay na mga katuligan, ug nangayo anak, ug aniya ang anak, akong ibalik diha sa Ginoo. Usually, sa mga inahan, pag inyong mga anak, usahay, ginahuld ninyo, ginatry ninyo, ug gunit ang ilang kinabuhi. May mga inahan, mga ginitan, kapila na lang itong mga amahan. Nga, usahay, kita magbuon kung unsaling atong anak pagdako, unsay kurso ani. Ang bata gusto niya mahimong builder. Imo kay gusto gyud di ba sa mahimong sang engineer. Nya kay welder ang gid niya makaya. Welding ang gid niya makaya. Imo anak kay matag gusto ka ang akong kaya ra pa, kay driver ang gyud tricycle. Dili ka mag-drive ng tricycle. Mag-eskwela ka para mahimo kang abogado. Imo ra gid niyang gusto. Mas maayo nga itugyan nimo sa Ginoo. Sama kay Samuel o sama kay Hana, kaya ipangayo niya si Samuel sa Ginoo o kuman sa milabay ng mga katuigan, balik siya sa templo, nahinumdum siya sa Ginoo, nahinumdum siya sa mga panaad niya sa Ginoo. Ikaw, napakay kisaan sa Ginoo. Ngayon mong ibaliwala.
Tingali, basin na sa inyo, Adria, na nag-pray sa Ginoo. Ug ang inyo ang ipangamuyo sa Ginoo, akong ihatag sa Ginoo. Bubalik mo sa iya. Ug namo ihatag ug paghimuon ka sa iya. Ug tingali, bunta, kung nahimo ba ninyo kung napakyas buhok kung hinumdum kung nalimot mo ka. Pero importante, naamoy ability to let go sa inyong gihigugma. I believe na si Samuel gihigugma sa iyang inahan. I believe na si Samuel palangga sa iyang inahan. Importante si Samuel sa iyang kinabuhi isa po sa inahan. Pero isa sa iyang abilidad. Nasa abilidad nga mo bubuhi sa iyang anak. For the sake lang sa iyang panaan, panumpa, diya sa Ginoo. Ngayang ihalad, balik sa Samuel, diya sa Ginoo. Tingnan pa, Hannah kept her word. She vowed that if God gave her a son, she would give him completely to the work of God. And as hard as it was, she let him go. Siguro, bukat po siguro kay Hannah, kanyang decision. Siguro para sa iya, bumati ko siguro siya kasakit ko iyang ipadala yung anak, kapuyon dito sa templo, o dito na siya hangtod, matigulang siya. Pero, mas bukat ang iyang panumpa diya sa Ginoo. Wanang una kay gisaan sa Ginoo, tagay yun o kanang itong gibuk aton, pag matinudaanon sa imong panumpa diya sa Ginoo. Kung nakay na mulitaw sa una sa imuha, na imong isaaran kunya ipakyas, ayaw lang imong anak sa Ginoo. Ha? Katawa ko pa ba? Pero naagig pang pakyas. Ingon pa Dria, to some of you, na mga inahan, ingon pa, this letting go will be joy filled with but others will be sad. Kapan, subukan sa imuha tingali, isudman para sa imuha, bag wala kay choice sa imong kinabuhi. You have to let go kung kiniman imong gisaan sa naman. Si Barbara Johnson sa iyang libro nga gisulat nga gitawag Stick a geranium in your hat and be happy. Nagsulat siya, may tungod sa duha niya ka anak nga nangamatay. Ang usa niya ka anak buhi, pero nagkinabuhi nga gay. Ano mo gay? Bakla. May tulo siya ka anak sa lakto ng pagka-istorya. Ang duha nga namatay, ang isa imong bakla. Nilayas sa iyang balay kung nag-inusara na lang si Barbara. Masayod kung unsay dan kinangatan sa iyang anak niya. Dan nabot ang punto nga, kanang depressed na kayo siya. Kaya namatay ko niya mga anak. Yang isang anak na nabilin sa iya, kay bakla pag yun. So, ibati siya og depression. O bisang po sa muna-huna nga, magpakamatay na lang siguro po ani. I-drive siya usap kinan, kay bato tingalan dito sa layo nga dapit kay para dito magpakamatay. Then samtang gabiyahe siya, may nakita siyang usa ka billboard. O ang porma sa billboard, kaya nakita daw porma o cross. O samtang nagtatangkaw siya sa billboard, na porma o cross, bitulo ang mga luha sa mga mata. Kung may nadungog siyang tingog, diya siya kasing-kasing o kantingog, ingon pa niya, Barbara, dalaha ang imong anak sa akong o sa pililan sa akong cross. Sa nilangan, daw nadungog niya ang mga tingog diya sa kasing-kasing, mihulong siya o miapa siya dito sa ilan sa mga billboard, mihilak siya, mityabaw siya, o mingon siya, ako ang anak, kapag ikaw ang makaluwas sa iyan. Mingon niya. Mingon niya sa iyang kagalingon. Mingon pa niya, she got out of the car and simulated carrying him and laying him down. Idala niya sa tigilan sa cross ang iyang anak na usa ka gay. And she prayed to God. Ino pa niya, I give Tim to you. Akong ihatag si Tim diya kanimo. Ikaw iyang manluluwas. Apan ako dili. Ikaw iyang Ginoo. Kung ako dili. Ino pa niya, take good care of my son. Take good care of my boy. And then, bilakaw siya balik sa iyang sakyanan. And then, ang iyang depression, nahanaw, diya sa iyang kasing-kasing, o napulihan, o kalipay, diya sa iyang espiritu niya. And then, she had to let go.
Nilakaw siya, gibuhian niya, gitugyan niya tanan niya sa Ginoo. O gipuli ang kalipay niya sa kasing-kasing o kalipay niya sa Espiritu. Mao nang kung nakay anak na buluyagon, labad sa ulo, sakit sa kasing-kasing, gitugyan sa Ginoo. Para dili ka mabukatan. O kang Ginoo na bahala, kung nasaon na niya, iyaha ba ng piyangan, iyaha ba ng bali-balian, iyaha ba ng patyon, o kung iyaha ba ng tandugon o bakuhon ang iyang kinabuhi. Isa na'y bahala, anak. Ang imo lang nga part, isip mo sa kainahan, itugyan nimo siya. Eh, diya sa Ginoo aron dili magsakit ang imong kasing-kasing permanente. Nasayod ko, inaasal mo yung mga anak na medyo sakit sa inyo, nakahatag o kasakit sa inyong kasing-kasing. Buhi siya, tugyan siya sa Ginoo. Sa mga anak po na naadriya, na nahimong kasakit lang diya sa kasing-kasing sa inahan nimo, kasakit ka lang sa nahimong ka lang na nakahatag o kasakit sa kasing-kasing sa inyong inahan, undang na hintawon. Basta tugyan ka sa inyong inahan diya sa Ginoo, diya katusun ka sa Ginoo. Okay lang, diangan ba ka, dili ka kuhaon sa Ginoo. Kung kuhaon ka, natay mahimo diya. Wala ino pa, if this is where you are, kung gibati man nimo, daw depressed ka tungod sa imong mga anak. Sa mga inahan nga nadri ka, kung gibati man nimo nga daw depressed ka tungod sa imong mga anak, open ang kamot sa Ginoo. Dalaha ang imong mga anak diha sa mga kamot sa Ginoo. Kung itugyan siya diha sa Ginoo. Kay ang Ginoo capable na moatiban sa imong mga anak. Still loving and never forgetting. Wala yung kinaiya sa Ginoo. Ay kung bawal ang Ginoo, hindi siya makalimot. O, ang challenge sa imo nga ginikanan, ayaw gunitin ang kinabuhi sa imong mga anak. Hinoon, practicing, nabuhian nimo siya, kung itugyan siya diha sa mga kamot sa Ginoo.